pagkalinaw ni Kristo, maanaa kanimo. Assalamualaikum warahmatullah. Kalinaw og kamangiluyo ni Allah manaa kanimo. Si Mary ug Yusuf. Ang kapasayloan sa mga sala, gugma o kaluwasan sa kalag, Kay iya man ang gingharian, gahom ug ang himaya, hangtod sa way kahangturan. Maumao ra gid ang Christian ug Islam. Mikiplayo kako, madre. Nakigsuod ka sa usa ka madre. Apan sama na to siya, Kuya Rahim. Pilipino usab si Mary. Kuyaw ko sa kanyan ko Islam. Dako siyang hulga sa Islam. Awain ka, biyai siya, kalimti siya Yusuf. Kung musupak ka ako, pakibali akin sa kanyan, ipapatay ko siya! Dead or alive, apan gusto kong kuhaong patay si Yusuf! Yes, sir! Yusuf! Gituis ninyo ang katarong ug ang pagtulunan ni Allah. Ayaw doon! Gihinuan ninyo ang katarong! Inyong gihinuan! Si Mary ug Yusuf. Kinsa ka ug unsa ka man? Ang tawa ko, Antuna Kabes. Ikaw, ako nagpangitaw kalinaw. Suka sakin dimbabanog sa makampiyan. Ikaw, ako may kasing-kasing. Suka sakin adin apuso yan. Ikaw, ako bati kayon og gugma. Suka sakin napakagadam sa kabaya. Si Mary ug Yusuf. Sugilanon sa pakigdait. Ug sugilanon ni igo lang misubay sa pagbati nga tawhanon. Ang gugma mapailubon ug maunungon. Ang gugma mulungtad kayo. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez, direksyon ni Algina Bakita, spinner Nelson Tantano, technician Achilles Hisem. Dalit kininyo sa Super Radio Production Center. Kung kaya mong isipin, kaya mong gawin, isa-isang hakbang lamang at ika'y makakarating. Tulad na Gibuhat ang tanang makuting at teknikal nga pamagi aron matandi igud nga si Rahim ug ang nakuha sa CCTV sa Davao. Apan pakya sila si Sandro. Wagi sila nakitang komparasyon aron matumbok nga si Rahim ug ang maong tao usara bisan ang tinuod kahitabo mao ra gihapon si Rahim. Gipadayon gihapon ni Sandro ang pagpaniid ni Rahim samtang si Yusuf inanay nahugno tungod kay mosugot siya sa dili ipakasal man gyud siya ni Chana. Si Mary usab padayon nga nag-ampo nga makasugakod sa laing pagsuway. Hapit-hapit na mahuman nila ni Rahim ang kanister nga may sudlan sa makamatayang kimikal. Niya na yung adlaw nakikita si Rahim sa laing kauban o iyang gisangunan sa pagpatay ni Sandro. Magkari iksuon niya ang laing sumpay ning lahi nga sugilanon. Si Mary o Yusuf. Waalaikumsalam, my brother Hasham. Lingkod. Dili ko maglang. Paminaw, Hasham. Bukod sa tutunlan sa ato tumong ug tuyo sa kalibutan, kini si Major Sandro Santa Cruz. Kinahanglan imo siya patyon. Usbon ako. Kinahanglan mamatay na si Major Sandro Santa Cruz. Patya siya, Hasham. Nakailag ka na ni Sandro. Dayon nakatultul ka kung hain magpuyot. Natural, mahibaw ikaw, Hasham, kung unsa ug hain magtrabaho si Sandro. Sa labing nga dali, kinahanglan mamatay siya. That's all. Allahu Akbar.
Okay, bye. May gawas sa sakyanan ni Rahim sa Tapsilog. Nga naa sa Bandawi, sir. Why 30 minutes may gawas si Rahim? Kadiyot ra siya. Nasa pa doon? Murag pa doon sa mabulo, sir. Gusto na magyapon na lang bullet. Yes, sir. Oh, ting pa na. Masam ka man dito. Oh, ikaw, sir. Asa ka na ito? Nagutas Mama Lourdes. Ato ko nito sa bay. Kuyog ko na mo sabi kay ganahan ako ng utan. Pero sa makataginot na ba? Nagdaginot niya. Upustag surtris, dagko kay pinustahan. Ay, sige pa masin, sir. Hasyam, kadiyot, mahunong una ako nga sakyanan. Yes, Hasyam. Good. Kay nasundan na nimo. Asa pa ingon sila si Sandro. Sundan lang yun. Basta naahi gayon. Kung naan nindot nga timing, ayaw lang na. Pati dayon si Sandro. Iapil ang iyang kuyog. Iapil pagpatay ang iyang kuyog. Bye. Kung matimingan ka, Sandro, patay ka ani nga adlaw. Kay palaton din sa convenience store, sir. Magpalit ko gatas ni Mama Lourdes Plus. Asa ka man? Pabiling ka lang din sa kanan? Ay, magparatos ka rin, sir. Nagdaginot ko na siya pero sige pa ni Garillo. Digyo ka magdugay sa kalibutan, Flas. Hindi naman kong bias sa grilyo, sir. Siyempos ko pagkatug, hindi naman ko nag-grilyo. Mag-joke-joke mo lang din sa palagsa, sir, oy. Arbit na malimot sa fiscal naman, fertilizer scamba. Iapila na mo si Garillo, Flas. Bayaran ako na. Ay, ayun na, sir, oy. Nako'y bayad, sir. Ikaw ko. Sige lang, para makadaginot na ba? Nagsignal lang naong ni mo, Flas. Ito, sir, murag nasal, no? Ay, para siya man ang latas biscuit, sir. Para bata na. Oh, para ni sa imong mga anak, Flas. Ito, sir, para makadaginot sa taba. Salamat kayo, sir, ha? Bibi, tanawag pilatanan, Flas. Sir, may namatulan ka dito sa sustindahan? Para lakaw, Flas. Ay paglingi. Nagkamatngon ko dito pa sa suda. Tanawang bilos sa itong sikiran. Makita na to siya sa itong liyo. Giduntan ng tanaw, sir. Easy lang, easy lang. Kanang mura lagwa. Kabatik ko sa ka, sir. Ito na yung mga dagkong sa amin sa soda. Nagsige siyang pasiplat na kong ning. Ayaw pagpaila, kinagkamatngon ta niya.
Hasham. Nagsunod ka sa ila? Good. Wa sila kamatngon sa imo ha? Kinahanglan dili ka mailhan nga mao mo patay ni Sandro. Okay, good. Di ako sa lampuanan. Bye. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la Assalamualaikum. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد Nagyapos sa sluyo. Nagsunod yapon. Pahinay nga ito sa Flash. Yes, sir. Andong tandaan, sir. Kung pahinay siya, lain na yun ang surmay tabo. Maniyo sa Flash. Kaya ko lang mahibaw ng tawanan. Kung sa magaling iyang tuyo na tuduha. Batay, sir! Overtake ta! Sir! Sir! Ito para sa dato! Sa Sandro! May una na di ay. Abi ka mag-inom siya na. Ang plate naman, sir. Dina sa kong cellphone, Flash. O di na sa bangyang naong sa kong cellphone. Nakuhaan ako siya picture dito pa sa convenience store. Mahingon to. Manan Lourdes. Oy, iya ka man na gaming goy. Na, idakdak bitaw na kong ang angka, oy, mingkoy. Ano naman yun to, Lourdes? Oh, ani di ay ka maniod to, Domingo? Ay, anhig yun, na makadigin no taba. Musod ko, Manan Lourdes, ha? Dali, dayon. Prima! Upat gyapon kitang maniod to ron, ha? Di ay proxy si Mary, si Domingo. أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله Hasham. إلا الله Maayo nga wa sila kamatngon nga imong gisunod. Paminaw, Hasham. Magkita kita nga duha didto sa bahay. Adto kaagi sa luyo, sa gawa sa underground, lusot sa ako nga kwarto. Yes, after sa to istorya karon. Adto kaagi sa underground. Sa mini tunnel, lusot sa ako nga kwarto. Allahu Akbar. على الصلاة حي على Muundang ka na, Domingo?
Salamat sa Dios ug mamuhiyos. Sinakaw man ang Lourdes eh. Basta sa ikagustanan. Mao pa. Pawayo na, Flash. May buhaton ta sa itong kwarto. Ha? Yes, sir. Di pa di mo mamalik sa kampo. May buhaton pa mi, Malordes. Dali Hasam. Gawas na diha sa tunnel. Maayo nga wa sila makabantay sa imo, Hasam. Meaning, mulampos kita sa pag-ihaw anak nga Major Sandro Santa Cruz. Ugma, musayo ka sa ila gipuy-an. Distansya lang. Kinahanglan imo makuha ang pattern aron sa labing dali. Maihaw na nato si Sandro. Ugma, lain nga auto ang imo gamiton. Adto sa talyer nga ako suki, kay anda ng auto nga imo gamiton ugma. Pakasabot suka, Hasan. Oh, magari, Rahim. Nakay pangitaw mga naong sa imong files diya sa laptop, sir? Oh, Flash. Ako ipangsa ka ng USB sa laptop, sir, ha? Nara ang para connection sa imong cellphone nga sa laptop, sir, ha? Salamat, Flash. Atong i-match ang picture at tutuhana sa convenience store. Dinis akong files sa mga most wanted terrorist. Automatic running muhunong kung naaning tawhanas files. Sir? My God. Flash. Naagid siya, sir. Hasham Ahmad. May dugo nga Syrian. Filipino-Syrian siya, Flash. Jihad fighter. Tulo ang iyang mga alias. Very dangerous king tawana. Lain sa tuyo na to ganiya, Flash. So? Kinsa kay nagsugo niya nga sunod-sunod ta. Kinalang ato na ginimahibawan. Ako mo ipaun ugma, Flash. Sigurado na nga ako mo iyang tuyo. Mo nga ugma, ako mo ilaw ka. Samtang ikaw magbantay sa palibot. Kinalang nga makuha na to siyang buhi. Ingon ani nga tumbaton.